Ayong hapon sa tanan, pauli na may Davao para kit-kitin ako mga pagumangkon. Pag ay dilimpyo ang balay. Kita nila akong pangita. Hi. Ay. Ayong hapon. Paris. Ikaw ang Paris. Ay nga, mayong hapon. Gutom second. Gutom naman ko eh. Hi ma'am. Hi Makmay Chi. Mayong hapon. Hi Andy. Third. Fifth na mo. Wala limpis balay. Gani. Hintay na ni sila. Virgin ako lipstick. Ayan, pasalubong ha. Ito, dyan eh. Bante, ang balay. Bante, hugaw lagi. Ang balay lagi. Uyab lagi ni mo Watching pa Abu Dhabi ha. Hello ma'am, taon ay pas mo na iniguli kay way kusog. Mukaan ko sa Davao bago ko mulig turil. Yan lang may kilay. Eyebrow Studio. Asa imong pagumangkon iyaan sa balay. Nagulat ko iniguli nimo. Gani, nagulat mo? Hi Lorian, mayong hapon. Sa mga pasalubong nila, wala, kasaba. Ay, kulang mag-imong kwarta diri. Kulang. Asa ko dayo ni haka na uyab sa balay. Alang, kisa may di pasukuan na ako ng balay. Nya, mag-ato silang uyab. Umayo ko dala-dalag uyab. Nahiwin akong lipstick da. Aboy si Alawi pag sure. Kuan siya, naa siya sa kuan, isa siya sa shade sa tagong bag to, paliw ko to. Bag mo to sa tubangan. O niya inyong i-off ang aircon, inig naa siya sa gate. Kailan ni sila. Hay, mga utok ko pang diaper. Sana Hindi. Kumusta naman sa sakit? Wala pa na ako na-chat. Madam. Wala pa na ako na-chat. Hi, Kenneth. Abars ko yung Alawi yan. Ayaw ko yung Alawi eh. Tingnan ko to si Alawi kay bata pa man to si Alawi. Kato si Kenneth. Kay lami. Kapag makayaan. Kada ko na. Wala yung kato si Malaay. Wala yung may oras. Kabalo mo no, wala dyan, natingala dyan may ano, sige magtulog sa kwarto, wala may lakaw-lakaw. Nag-andri may daari na, nasa kwarto rin nagkapundo. Nangingisda rami. Huh? Hi Mike Brian, Abelia. Attention please for a gate change. Cebu Pacific flight 435 to Zamboanga will now depart from gate 9. Di ba mawa dari Di ko masindag stars kay di ko anong ko kanang si tawagan ni. For a gate change. Cebu Pacific flight 435 to Zamboanga will now depart from gate 9. Hi chef, ang mga palahubog. Your attention please. In compliance with safety and security procedures, passengers are reminded to tend to their luggage at all times.
You are also reminded not to place your hand-carried luggage on the seats provided, so that other passengers may use them. Thank you. Salamat sa ay, thank you. Amping, thank you. Sila ising kay bago rin sila kasakay. Kami kay 125 amo ang kuan, amo ang flight. Ay, TBA dahapon mi. Nagulat kami asa mi pa do, asa mi na gate. Wala mi buntag mo, pa mi nagiinom chef. Bago sayo kami nga tulog gabi mga alas 10. Marami mga tigwang maot. We are calling the attention of our Cebu Pacific Air guests, Mr. Ruby Chua, Mr. Glenn Paul Gonzaga, Yan, nindot yung mga lipstick. Chakuda sa front gate number 5. O TBA amo ang kuan. Amo ang gate. TBA sige lang TBA. Sayo kina nga ni ang flight nila ising 12:50, 12:45 yan. Nangahawa sila mga 12:20. Alawa pala kalupad ganin naguna sila ising. Okay, naman po sa TBA oy. At least nangutana ko, di na kay ko bugo earn. Dili man na bugo siguro ang mga utana. Kay kung mapagaring nun siguro kanan, alam nimo mas hilas ba? TBA na pod. Dili man nila ising gate 9. Di na lang pod may tambay kay may tao. Karon kay tao kay bakulod ba natin ni sila. Happy kasi mga Arabo. May friend na magudming alawin no. Na inner. Ano wala pa mandungan sa kanila ising lahi man sila flight. Lahi ilahang kuan. Hi Nancy Marie, hi Cruisy Gonzaga. Hi Nancy Marie. Nana sila daari. Fresh up sa cellphone sa personal dili. Ani wala ko. Wala ko. Dagdagan man po ninyo na dili man na sa buguon iyaan. At least nang utana ka tinuod. Ang mga utana man jud ko. Munang ko ano kana nalipay ko sa isa ka words na ko natun-an sa isa ka adlaw. Diba? Di na ka maignok. Yan ako sa mong Cebu. Nagsuroy-suroy pero nagpunduro sa kwarto. Huh? Ana. Ako nang gi-upload sa TikTok ako ang shades ko na sa kabuk 12 kabuo kasi klase. Wala ko na pa utap kay ato na ato may bago pa nga atog Cebu napat mo utap. Bakulod sa ki eroplano sunduon ta sa airport mauba. Hindi ko makauli makita ni pud mo pagumangkon maningang mitan-aw. Daghan kag video sa ako ang pagumangkon pero wala pa na ako na-upload. Okay, manglako mi baktas. Wala oras mag-upload ari. Ambot nga no. Naitao akong balay. Magpulit sa aeroplano yan. Sundon kasi airport. Ano sila makaroon na? Nag-staycation mi sa kwartura. Boring kayo. Inject ni damo. Inject. Bakulod ba ni? Bakulod man tayo lang flight ani. Ano Eyebrow Studio. Muli na mi Davao. Shot siya parang ikaw kung galing na kami ram tunduwa sa kong igsoon diri
Hi, Stephanie Gavisan. Iya ang gipilit ta ka Paris ni Alawi. Uy, bata pa man si Alawi, manggod ba? 30 pa manggod siya ba? Lain paminawon. Mo ko sugar mommy. Gani, ma'am, mo anak mami sa Bacolod kung na event. Pamo ka sabi siya Cebu, wala jud. Grabe, wala jud. Mura na siguro ako ang first na nasuroy na wa may gadtuan na boring. Dili siya boring kay kapon mo gas kawas. Niyat ba nga pa jud ko ni ising na di mo gawas. Iyaan igsuon nimo ang baklos ka oban nimo. Baklos daw kato. Pila edad nimo? Mga ganyan, dati ka diri sa Australian. Mga 40, 45, anak jam. Kanang kaedad na ako, kanang paprana ko na, kanang guwang na. Hatag pagumangko ni mo, ma'am, bahalag bata, andang kong ulat. Tukon yun, teka syarami. Ay, dili ka matuok syarami. Ang mama adto. Dragon. Hi, Joe Sarmiento. Lang yan. Maayong hapon. Namin nakaila diri sa airport ba? Si Madam from Canada. Grabe kaya pag-English faking. Itaga amig dunat ni Ising. Tulo ka box. Thank you, Ma'am Lin Lo. Ayaw na lang di ay. Ano man. Ipadayon ni mong afam. Kinsa ipadayon ng afam. Kinsa. Mo ko afam. Thank you, siyang arkala. Yan ay ipokus mo lang. Yan, ipokus daw mo isong parehabag naong. To, paraba daw tag naong to. But na haggard na siya sig inom. Di matulog. Padong Hi Ma'am Kimberly, padulong mi ukuan Davao uli na mi. Sa Hi Ma'am Jun sa mito sa may turil mi. Dako ka nakagbil sa Corintea ang good luck sa Barinon Ima Tanaw ni ginato ligi. Shout out to them from Lirot, one of your fan. Thank you, Ma'am Heidi. Bagayo apa mo? Pohon. Katong igsuon ni Madam katuna sa hotel. Hi, Ma'am Lin. Ano yung tayo makagusap si Kinit sa kuwa, oy. Ulit ko si mga pagkatita, single tita pero agar amang good na good. Ako wala ko elnay, uwi pa ko mapagumangkon. Calling the attention of Mr. Alegrado Rusty Marbolas. Kindly proceed now at gate information counter. Hi, Kimberly Maria, taga Bukana. Wish makita ti kayahan pagkaw ng Pinas. Hey Maria Teresa, magkita ta madam. Ma'am, ting reading baya ron sa kuryente. Ani, pakurintihan ako sila kung taas ang bill. Hi from Dapitan. Hi Ma'am Lu. Uli na Migdabaw. Ay Ma'am Lu, nako i-chat si mo ha Ma'am Lu. Bahin ni sa kasal ni Ising. Gani Ma'am Linwing. Ana si Ma'am Ems na dapat confident ka kanang umulo mo kung nag-chat good ba. Dili po ko anad na magkipag-chat sa lalaki. Kasi confident ang ligi ganahan lagi si konsi mo. Yawa mo ko chat, di mo ko mo chat. Aulo po. Hi, Ting Ting.
Puhon mamakit ako na personal. Ay, ginoo. We are calling the attention of Philippine Airlines passengers bound for Puerto Princesa, holding old boarding pass of PR1347. Please approach us here at gate number 11. Once again, we are calling the attention of Philippine Airlines passengers bound for Puerto Princesa, holding old boarding pass of PR1347. Please approach us here at gate number 11. Abar yung sa inyong love story unta iyan. Ang ni Ma'am Lynn, eh. Sige lang, i-try na ko chat unya, basin di ay. Nana ba to si David na asya, wakay kapaingnan anay mong ulaw-ulaw. Gani. Kamulong yung laki eh. Gusto mo na maguna-una. Nakabunguton, basi pag puro nakabunguton, basi pag puro na siya bukyang naungkir. Ay, wala may nag-inom. Kasara may nag-inom. Ay, kasara may nag-inom diri sa 4 days. Wala may nag-inom. Ay, kadua dahil pero wine lang itong kadua. Ila Madam M's. Ay, Aimee Lucero Lucenas Balyar. Taasan mo pangalan, ma'am. Ay, Aimee Lucero Lucernas Belyarin. Hi, Jube. Si ano po? Ew, kasaba-saba. Ay, nagtao. Nantam dili ko hilig mag soroy dam. Kung wala event. Hi, Ma'am Maria from Hong Kong. Kuna pa ako ugap no mo uban na daring ka na ganing mag kuna po ugap no niya magpundo di sa airport kinahan pa ko pero ko ikaw isang boring kaya kami na kayo ka nang muhigda sa balay ay apa may pabuhaton kaya ako wala digap mo kalimutan bagay yung ate bagay yung chito. Kasi balik ang chito eh. Wala ang chito. Wala naman. Balik man mo. Ubo na mo dahil mga 2 years na 3. Mahalap ka. Hapit mag 3 years. Malihog ko. Wala na. Magkakag na to. Iyaan. Dahil antik ka. Oo. Napabay ko na to sa ref. Pila ba na kaya ka-years na? Pila ka-years maguba ang nato. Nami sa number 9. Nami sa number 9, ma'am. Hala. Tayid ni. Salamat. Kinsa na? TBI man ka. TBI gani. Magtulad pa gani ko. Bili kayo. Ay, shush. Ay, shush. Nalagi-laki dira. Manila pa mo? Sige lang ka pa interview, Ma'am Lu ba? Si Ma'am Lu, sige pa interview. Ay, oo. We are calling the attention of the airline's passengers. Mr. Torres Salvador, Mr. Torres Salvador, Mr. Keith Justin, Wala, Ma'am Lu. Bapa ka Mr. sa airport. Mr. Keith Ramito, Oh. kindly
approaches here at gate number 10. Di tika i-add. Di tika i-add kay di ka kalitok sa kong pangalan. Mamlo, di siya kalitok sa kong pangalan, Mamlo. Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to Philippine Airlines Flight 2995 to Zamboanga. We firstly invite all economy class passengers to come forward for boarding at gate 26B. Mamlo, All other passengers Mamlo, kasal ni Ising sa Bernice. for the moment at gate 26B. Oh yeah, mamalit mi og gown. Pass and Kay gusto na humano ni Ising ang iyahang kuan kalbaryo sa kasal. Philippine Airlines, we wish you a pleasant flight. Moadto ka sa kasal? Mamalit na may gown ka na tag 200 ka nang nanagay kuting. Gown ni Arlene. Mamlo. Asang kasal? Nangita pa mi. Mga malit ganin mi gown no sa ukay-ukay ka na ganing tag Sponsor? dili. Wala kami sponsor, kami lang. Kuan Mamlo, mangita mi gown na tag 200 sa ukay-ukay ka na ganing nanay kuting daghan. Labahan lang. Wait lang. Anong ikasal diretsyo? Ikapoy na daw si Ising. Ikapoy na siya sa engage. Ikapoy na siya nuptial. Nuptial ba tawagan na? Sayang. Ikapoy na daw siya. Pero siya kayo mag-content? Dili ba? Kanang gikapoy na siya kuan ba? Kanang sige lag engage ba? Kasal-kasal. Dapat sponsor ba niya? Ibongga ang kasal. Kanino, mag-post day ko. Pero sa murag wala mag kaila kay anak Mamlo eh. Ano si Bondre? Si Bondre? After kasal sa iyang kuan. Ako mo nagasto. After gate sa ilang event. Pag humano, di ba pa man na? Good afternoon. Welcome to I-try na ko chat si Kuan. 2995 to Zamboanga. We firstly invite all economy class passengers and passengers travelling with infants or young children to come forward for boarding at gate 26B. All other passengers are kindly requested to remain seated for the moment at gate 26B. Please have your Oh, boarding pass pauli na kog and Davao. passport ready for inspection. On behalf of Dili. Philippine Airlines, Sa ba may Ising ni, larga na siya karta, taod lang. Ikaw na sa kauli. Kaming duwan toto. Ilan yung ticket mo si mo? Gusto siya mo si mo? 4, padung pauli. Kanas aman. Tara, tutag si Bala, kanas aman. Mga gani. Magdaob ta dito, pula na kandila, Mamlo. Maghaling ta dito. Sige na lang ako. Kitaan na. Kanas aman. Cebu Pacific flight 4302 Sige. to Clark. Thank you for waiting. We would now like to invite passengers with Sa 20s na lang, July. gate 10. All Mga other 20s. passengers are kindly Ah. requested to remain seated for the moment. Please have your boarding pass and Agapahang Mamlo, eh. for inspection. On behalf of Cebu Pacific, Billboard. we wish you a pleasant Billboard sa flight. Manila. Di ba na naman may billboard? Ay, pila to ka months? Awan yan, dali araw eh. Di ka mapabillboard sa Davao, Mamlo? Sa Davao. May tipod kita.
Okay. Ginapa si Mikyat ba? Ay, oh, sige. Sayang na. Ayun na to si Judessa. Oo. Maski tubay ito na kuda mo ang... Tutorial na lang ta. Ah. Sige. Maski tubay ito lang kuda sa kilid. Sige. Ano sa mga balik sa Mikyat? Nasa Mikyat. Manglakaw mig dumagi T12 to 17. Ay, di lang. Sa 12, so mga 8. Pwede ko magpa-picture to Pictorial. Solo-solo naman na niya. I-edit lang man ko. Sige, Ma'am Lo. Sige, pwede. Pag-ila ka man ay. Mamang abot 200,000 ang apat na lang. Sige. Sige, Ma'am Lo. Salamat. See you. Asa muli. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Tawan no. Nara si Ma'am Lo. Pila naman oy 100,000 a month. Niya ako na. Naglisog yung migpat bugas. Basta maning kamot ka day. Naji kwarta. Ani. Apil mamisa ko. Ano kay Isway Glogers biya mi. Maski tubay ito lang ko sa kilid. Masipag sa mata ni Ma'am Lo diri dapit o tubay ito lang kaming mikyat. Juri sa ito nga. Mark third eye. Hi, Ems Bellarin. Gani, taas mo pa ka ganina, ma'am ay. Murag isa ka classroom. Iyan, balik Jensen. Gani, gusto nyo kung mau kayo sa Jensen. Ay, gwapo kayo mga sena sa Jensen. O balik mo ko ito pohon. Amot kanus kana na may event. Kay, kapag ka to Jensen, iwa kay kwarta. Makakuan mamikuan kanang si tawagan na kanang isda pero ang kwarta ba pamasahe, gasolina nakatur man ito kay sa World of Glitters nagkuan mi dito nag-endorse mi laay ninyo Jimmy kato si Mala sige mo kato si Mala wala pa nadungog ako ang pang-amfo or naduhog na siguro po. Wala na ako nabantayan. Yung ba? Ano? Napa mo Cebu. Wala na. Nami sa airport Cebu. Mauli namin mga iyaan. Hi Rosaline, Oriendo, maing buntag. Wala na. Hala, 27 pa di ay. Chokes. 27 minutes pa di ay. Ano ako, ay kabantay da. Ah. Nindot ang si halingaw ko sa inyong video kay ising hinaot na part 2. Saan to? Nindot ang Cebu, September and whole family visit Cebu gani. Good afternoon. Welcome to Philippine Airlines flight 2680 to Busuanga. We firstly invite all business class passengers and passengers traveling with Haras infants toto, or young children to come forward Toto for to, boarding lingi at to, gate isom imong naong. 26A. All other Imong passengers kaspa, som are kaayo. requested to remain seated for the moment. Please have your boarding pass Hi, and Jelmar, ID Luis passport Capin. ready for inspection. On behalf Okay of ra ko. Philippine Airlines, we wish you a pleasant flight. Namis lag accent diri ah. Dapat nag-business class ka iyaan. Pag may paniud to, mag-business class pa mi. Ano sa din? Iyaan, walay ka mula agri sa Mambaling. Ha? Eh, Rosinorindo. Wala. Kung sa may midera, kung invite me.
Iyaan, naglayas ni mo pagumangko na Ladies and playas. gentlemen, good afternoon. Welcome to Philippine Airlines Flight 2680 to Busuanga. We firstly invite all Busuanga? Asan dapat ang Busuanga? passengers traveling with infants or young children Ha? to come forward for boarding. at Busuanga? gate 26A. All other passengers are kindly requested to remain seated for the moment. Please have your boarding pass and Asan ang RTO Busuanga dapit? passport ready for inspection. On Hi, Diana, behalf of okay ra ko. Philippine Airlines, we wish you a pleasant flight. Kay Che, di may bagay, mga bata pa siya di unahan. Hi, Aki. Final call for boarding to all remaining passengers on Philippine Airlines Flight PR2295 bound for Zamboanga. To passenger Ay, Zamboanga yun dahil. Brandy We and Miss Monera We, kindly board your flight number gate We. 26B. We. Iyan, shout out kay Dumi. Passengers on Cebu Pacific Flight 4302 to Clark. Thank you for waiting. Pro We would now Pro. like to invite passengers with Group 3 to board at Gate 10. All other passengers Oh. are kindly requested to remain seated for the moment. For the moment. Please have your Oh. boarding pass and passport ready for inspection. On behalf of Cebu Pacific, we wish you a pleasant flight. Ang kuan, Botswanga, kay Tagalog din na. Asit. All the passenger in Botswanga are ready to check in gate 9. Or Tagalog din ang Botswanga. Wa may kabaw. Wa may kabaw yung tawon. Isang buwangga ra mo na ilhan. Shout out kay Jemeline Vergara. Ngisa daw siya. Sa Coron, Palawan, ang Botswanga. Inaanak ko sa una, no, bago ko simba ko bago ko mawala sa kalibots kay gusto ko mo ato Palawan sa Coron. So, kain. Hi, Princess Diane, may udto ning hapon di ay. Pangarap kay nako. Hinoon sa Dumaguete. Mga tumami kuan pero dili man bisyo mga atuan. Oy, Dimple. Speak English iyaan. Ang sakit may akong ulo ganit pa English pa ko ninyo. Hello, yeah, shout out diha. Hi kay Lovi Dino Espanya Escarda. Hi, Dimple, Bilarta. Sa Katabukid, Brad. Wala pa ko, Brad. Busy pa, Brad. Hi, Gloria Lapalaran. Busy pa kay Brad. Pagawaan may kiat, Brad. Shout out from Samal. Ayan kay Mary Grace Gahigas. Maayong kuan sa inyo hapon. Di ba ka na maka blue badge kay magbayad siya 500 a month? Amping permi Brad. Amping permi po Dimple. Bilarta. Kahadlukan ng Turiel. Lao Abu Dhabi iyaan. Dirita magtagay. Gawan mo Arnit. Ay. Mura ra magmatina na kung maka-invite ka matina raman na. Chinito Latada, hi. Hi Aiko Imalay. Watching from Japan iyaan 09. Ano ko sising. Hello ya pa shout out from Dipolog City kay Jaja. Kay Kay, hi. Shout out from Argao, Cebu iyaan. Hi. Kay Key Zane Sumalbi Bibi ko. Shout out iyaan. Hi. Ang kilay yan eh. Eyebrow Studio.
Datoon na. Ginukon datoon. Makaingon jud kog na ko kwarta gamay no kung maka-travel na ko ako isa niya ko ang gasto. Thank you, Kabido Percel, Char. Hi, Ali Jeep, shout out from San Fernando, Cebu. Kana gini mo kana maato ko kanang lugar ay mga to di miginani mga to mi audiencean ay kanang tayo mag-live ko ya ani Jensen niya kag dagang tuna lumsan kag tuna ya ani pasok na ko na simulubot ang mga bulad kumani ka Jensen pag mato mi Jensen wala mana sila na ya ani pag maani kag Cebu tagaan kag ginani tagaan pag nami sa Cebu wala man matikon ko tayo uyab yaan ba unsa ka manyakap wala magiti atuan mga tayo noon ko unsa chiclet iya pa siya from Cubao City Quezon City kay Chiclet Mindis Cagas. Hi man, shout out kay Shadel iyaan ta dem asa mo na nami sa airport sa Cebu. Hi, shout out from Ming Lanilla. Hi, Jindy Guma. Hi, Alet. Matikon kayong... Yan ang hidriyaan. Kitagati ginani iyaan. Ay, manika dari iyaan. Kanang sagpaon ka ng ginani iyaan. Kung ani ka dari iyaan. Taga na. Pag naan nito, wala na. Mga nakagiog ko. Taga magtaog diri tay. Bawal ko magkuhan ang dagang tao. May tao diri Lepong. Ay po, sagit ko dari maula po ta. Hi, Erlyn Mila Royos. Yakap ako walo eh. Pero, Jimmy kasuroy ay. Jimmy kasuroy. Karang pa mi kay ba na akasibo, wala mi ka andam. Kami, Ma'am Ens, ginaman mo. Nga tagaan sa ka, shout out to Ann Christine. Sila kayo mo yung tagaan mo mga iyo. Passenger, Low Tech when travelling to Busuanga, please board now through gate 26A. Hello, yaawin ka mo magbanding na may kitog mamulo. Wala kami kabalo. Wala kami naubantay na nang wala. Layo kayo. Wala sponsor. Dili kami sa city. Ano ka na? So na ka may bantayan. Kaya na mo sa sponsor. Airport Cebu. Napami sa Cebu. Airport Cebu. Ano mo tambang may airport? Dabo ko naabot na ngayon gadi ang bahog. Stephanie Lorraine. Thank you kayo daw. Okay lang lipstick dala. Thank you man sa pagsagot sa pa-picture ni mo kay sa my barracks ML fan. Thank you kaayo ma Flint Jaden Joseph. Ako maulo dyan ko mapapicture ayaw sa kung tayo bako kay ko maulo ko. Diba ko nagaligo no? Maulo ko mapapapicture. Sige na ko diyaan ko. Sige na lang kayo. Sige po sila na pamati ng tao. Diba ko nagaligo niya. Wala di ko nagagawa sa balay kaya di ko nagaligo. Katulong may noon ko eh. Lamia ka manugno siya ang gapa ko eh. Ba, nagdako lang agyan na. Pagit ko sa kapamangkin na nag 7 years old karon Thursday yaan. Vince Russell Minty. Happy birthday Vince Russell Metilio. Happy birthday unta muda ko pa ka ato mulapas pa ka sa ato
for blessing, good health sa bata. Doon ayaw pag kanang pag dito. Keep safe always. Di mo katawan dilig live. Uy, kita kagtag tao. Natugay pa kaayod ay. Tugay pa yung 1 hour. My God. Gutom ko isa ko may nagsabaw. Siguro mo kagbulad nya kamunggay nya kamunggay di ko sa balay. Sige nga lang gapa. Ay dili na ako ka live daari ay maulo na ko. Yung katarog live. Nagkadaghan ang tao. Daghang salamat sa natan sa ko ang live. Salamat kaayo. Ako nang undangan kay daghan ng tao maulo ko. Thank you.